Halo. Live ta karon sa kauliw namong istasyon nga wa pay rehistro. Bago na mo basahon ang suranin sa atong letter sender na si Madam Pangab, mahitungod sa iyang mga binuhing pato. Magpi-play kami sa among karaoke nga habilin pa sa among kalula-lulahan. Mao kini ang sularan sa atong letter sender na si Madam Pangag. Mahitungod sa iyang mga binuhing mga pato. Maayong buntag kaninyo Ate Laika Bern. Ako si Madam Pangag. Ako lang kining gipaabot sa inyo nga suliranin. Kay tungod naabot na kini sa barangay. Mao kini ang mga panghitabo. Aduna ko'y 5 kapato. Ang problema, isa na lang ang nabilin. Bantugra, kahibong ko sa akong silingan na nagkakalat ang mga balahibo sa ilang abuhan. Ug ako siyang gikumpontra. O natingala ko nga wa ko nagsulti. Nga ako siyang ipaabot sa barangay. Natingala ko, Ate Laika Bern, na naisumon nga niabot sa ako. Imbis ako unta ang reklamo sa barangay. Ako naman noon, gipadalaan og sumon. Laika Bern, palihog tambagi ko nga mahiabot kini kang vice ganda. Mao kini ang problema sa atong nagpadala karon og sulat nga si Madam Pangag. Ato kini siyang tambagan kung sa ang iyang buhaton. Primero ani nga nagproblema ka kinawala ang imong mga binuhing pato. Akong advice ani sa imo nga ikatambag na sa imo nga gipabarangay ka nga bis ikaw ang magpabarangay nahitabo karon ikaw ang nabarangay. Ang problema ani kay nakauna siya dito sa barangay ug balihon naman unta to unya nga ikaw ang nangawat og pato. Karon ang akong advice nako sa imo day Pangag, sama pud ka nako day Pangag nga napangag. Ang akong advice sa imo day dito ka kang vice ganda day. Siya ang dapat mong advice ni mo day kay siya ang may priority anak day. Basta mo akaadto pa ka nagkuan day. Luzon, Visayas, Mindanao. Kana nga akong advice sa imo day. Ayon na itong ipataas na day kay pato naman na day. Daghan pa man sa silingan day. Pwede po din muna siya manghilabot pud ko sa lain. Nya mao ning imong suliran nga ato ning utay-utayon nga aron ni siya masolusyonan. Ato siguro kang kuanday kang mayor nga aron ka tabangan ani nga imong suliran karon kay kung kami lang giday igo ra man pud mi nga mo advice ginagmay nga masolusyonan ang imong gibati day no. Kasabot ka karon day. Kung namati ka karon sa imo among mga advice sa imo, adto ka kang mayor. Pangay ditong hinabang karon ka masolusyonan. Unya, di na to initaason day kay basig maabot pa ta sa laing punto day nga. Dili maayo. Diba day? O sige day. Bye-bye day. Maura to Day, day. amping day.